Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Salamat nga napakita ka na ako karon. Nagdamgo na ba sab ko? Wala ka magdamgo, mahal. Ug maong niya ako. Aron makapangandam ka. Dawata kini. Libro nga ito? Oh. Gusto ko nga imo ka ng basahon. Ug imo tunan. Unsa man ning libro ha? Basaha lang ka na nga ikaw lang usa. Kanang walay mahibaw bahin niya ng maong libro. Mahal? Seryoso lagi ka imong naong karon? Tungod kay aduna nay hulga ang atong panaghigugmay, mahal. Ha? May hulka na? Mao ka na, mahal. Adunay nasuko sa atong pagminhalay. Kung si Belia ang buot ni mo ipasabot. Wala na problema, mahal. Nasakit man siya. Mahal. Ayaw gayud paduol kang Belia, ha? Kung makaikiya siya sa gigapusa niya. Ha? Ibutang ka na sa imong una-una. Gadili gid ka magpagulit kang Belia. Mahal. Abi ni mo, mahal. Nalaing naglagot ni mo. Si Tony. Tony? Tony, good. Katumisukmag ni mo ba? Naglagot ko niya. Kaya masigig siya panabi nga ungo ka. Unya, ikaw na ko na may patakot ni Belia pagkaungo. O gano'n nakasulti man siya ni Ana? Kaysa diha kung iya kang gisukmag, mura ko na og bato ang imong tiyan. Dili ko na ka-ordinaryo nga tao, mahal. Mahal. Kung unsa man ang naasay mo kasing-kasing, ug una-una. Mao ka na atoy. Ug ayaw ang laing tao. Mahal. Wala na kita'y mahimo sa pagpaduol na ng Christina, Claudia. Tungod kaya nauban kaniya si Luis. Gibantayan na niyag maayo si Christina. Nahipalo na siya nga nasuko ka kaniya. Nagig-away na siya kanato, Orofo. Puslan man nga dili ko maangkon ang gugma ni Luis. Gubton ko ang ilang kamalipayo ni Christina pinaagi ni Adtong Belia. Wala ka ba mahadlok nga masuko tani mo si Luis? Wala na'y mawala ka na ako, Orofo. Gibuhat ko na ang tanan aron mahalon ko ni Luis. Apan, wala ako'y naani. Busa, kinahalang patas kaming duha nga dili magmalipayon. Mamiya na kita din eh. Unsay plano nimo? Kuhaon ko ang akong ulipon. Mahal? Unsa gilantaw mo sa langit? Ang langit, mahal. Murag mo uwan, no? Mayo tingali nga mo pakuhay ka na. Mula ka na ka? Ay, tuod, mahal. Exam ba yan nato ugma? May eskwela ka? Muundang na ko, Catherine. Ha? Tinuod ka? Pero ano kung kay mahal, oy? Ikaw ang mapadayon sa pag-eskwela, mahal. Sige na. Sulod na sa imong kwarto. Ug isuloob ang imong kwintas. Ayaw kinig kubuakon. Wala ako sa imong doon. Haba? Mahal. Sige, mahal ko. Sulod na. May susihon ako sa palibot. Mahal. Bye, mahal. Uy. Uwa na si Luis akong luyo. Abdi ka niya, uy. Mukalit lang siya og kawa. Dr. Yang, Long. Los Bila. Ay, na.
Nabutang na sa punuan sa dol-dol nga giakop. Kaluhoy sa akong anak na daw. Luoy din na eh. Naaraman na yung mga anak niya. Importante nga din na makalihan si Bila. Gikan din sa inyo. Oh, wala nang. Kasi ka sa mga mata ni Bila nga ni kalit lang may buka. Bala anak, gigutom ka. Sukaran ta ka, day. Kari lang. Hihigop og sabaw, day. Bitaw lang si Kari. Gawas diha, Belia. Tuol ka na. Oh, agaw. Na anak ko. Ay, Oo na. Naman si Bila na. Oy, Bila. Isa mo na yung mga account. Ha? Isa na. Adunay ali, Belia. Tangtanga ang ali. Oh, tantangon ako ang ali agaw. Oo. Bila. Yeah, Bila. Isa mo na yung mga account, ha? Ay, pagluluto. Bila Uy, nagkatubo na yung mga account. Ayaw lagi pagluluto. Day! Dili makagawas sa ilang balay si Belia. Huwag dili kita magadool sa ilang balay. Sakit ang akong ilong. May giali sa ilang balay. Ang hilo. Atras, Claudia. Si Luis. May gibuhat si Luis. Aron dili kita makaduol sa balay sa ulipon. Kaya na mo hunungan si Belia, Claudia. Dili, Luis. Imong sala kining tanan, Luis. Imong sala. Palayo ka mo din. Dili minimo ulipon nga mahimo nimong palayason sa dakong kasayon, Luis. Palayo mo din. Ayaw pasakitin si Rufo, Luis. Claudia, Rufo. mao na kining panahon na ang gipaabot ang pogi si Luis. Kaya akong adtoon si Cristina. Claudia, sa mamay gidugayan, palayo na din. Dili, Luis. Kuhaon ko ang akong ulipon. Dili ka makaduol sa balay. Tungod kay gipabutangan ko kinig-ali ni Cristina. Kaabag na day nimo si Cristina. Nahibalo na ba siya kung unsa ka? Awon sa man. Gusto ka nga mahibalo siya pinaagi na ko? Ayaw ngayon ka nagbuhata, Claudia. O ganong dili man. Nganong bakakan mo man gihapon si Cristina? Nga sa madugay o sa madali. Mahibalo ra gihapon siya kung unsa tang matanga sa linalang. Mahadlo ka nga mahanaw ang iyang gugma kanimon sa. O gadlukan ka na unya niya. Dili ka makapaduol kaniya, Claudia. Dili sa tanang higayon nga mabantayan nimo si Cristina, Luis. Nabati nimo ang tingog sa akong ulipon? Nagkinahanglan na siya kanako, Luis. Og naibaw kagid kung unsay mahitabo niya na maong ulipon kung dili siya makadungol kanako. Claudia! Di mo ko makatukoy. Oh, hala. Ang libro nga ito magyati ni Luis na ako. Wa pa man din ako mapasa. Saado mo niyang ako ni basahon. Ako ni basahon ay. Ay, kakaraan ba sa cover ni libro ha, uy? Lihan ako, be. Sa mani? Drawing sa lalaki nga... Ay! Ungo! Ay! Sa mani libro ha? Horror na ini. Ganahan sa kumabasa ini da. Bebe, sa mani masuat ini. Di mo ko makasabot ini ibang drawing. Na ay murag Christmas. Sani? Murag na ay star.
Ay, dagi suwat. Unsaon sa pagpatay sa vampira. Vampira? Ungo man di sa amo. Bebe, unsa pagani gibutang diri be? Bayan sa may paagi. Number 1. Drawing sa kahoyng tinalinsan. Tinalinsang kahoy nga itusok sa dughan sa vampira nga mulapos sa iyang kasing-kasing. Ngano gipabasa mo ko ni Luis ini? Nanasa ni Irua ay puno-punos kuyaw. Iuwang naman sa ni Irua. Nagbinag ko ay. Ano mo sige naman giniguwang din sa among dool? Daan pa kong nagmata ka pa. La, Pasila na nasab ang iro. Naguwang nasab ang iro atubang dinis atong bay. la, kalma lang uy. Kuya Pan baya ka diha. Usap ba ka diha, wa ka balibot yung balibo nga nakabati sa uwang sa ira. Wa man. Gusto tumutugma sa atop la. Salamat rito. Murag may natagak nga bunga sa buong sa atop la. Buongon ba rin ka na ko ato? Agoy, pamilaw. May nagpaso-paso sa atong atop kinay! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo ka man, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.